Once again, mayong gabi sa tanan. Kung atong hanaon-naon, does Jesus, the King of Glory, welcome ba siya sa atong tagsatag sa kapanimalay, tagsatag sa kapamilya, o mismo sa atong kaugalingon nga kasing-kasing? Sayon kaayo sa pagdaig o pagsimba sa atong Ginoong Hesukristo. Sa English pa, it is easy for us to worship God when we don't have problems, we don't have circumstances sa atong tasagtag sa kakinabuhi. But when problems, sa dihang na problema, sitwasyon sa atong tagsatag sa kakinabuhi, it is very hard to focus on Jesus. Because our problems is bigger than God. We welcome Jesus in our hearts, especially last Sunday. Easily, we praise Him for the good things He has done in our lives. But when there is change of weather and situation, there is an abrupt change of our attitude. Nga naman, dali ra kaya ito makalimot. Especially kung maigo gyud ang atong gitawag nga emosyon sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Madala galing ta sa atong emosyon, lisod kaayo mamati, amin bataana. Lisod kaayo ta magpatudlo. Labi na basihan nato sa pulong sa Ginoo, it is hard for us. Si Jesus nisulod sa Jerusalem, knowing full well what awaited Him. Unsa ang moabot kaniya. Number 1 is betrayal. Pagluib, dili lang karong gabi una nga ebanghelyo nga atong gibasa, kundi panahon sa gitawag nato nga triumphant entry na anay betrayal, naanay rejection, o naanay gitawag nato nga crucifixion. They welcome Jesus in Jerusalem with a great joy. Lipay kay sila. No? Emotion were high, shouting, Hosanna! And they cried out. People were excited to see Him with much excitement. Atong hinumduman, we remember full well that seeking Christ in our own lives, as we ponder, there is missing in our lives that only Jesus can fulfill. Amin ba tana? Munang daghang kay mga tao nga naghihikog bisag unsa kadato. Dilabay mi sa tulay dito sa Cebu. Si Father Yuri na yun, daghagay mga mbak na siya paghikog. Mga dato na mga kwarta. Why? Only Jesus can fulfill the heart of men. Siya lang na ay luna si Jesus sa atong tagsatag sa kakinabuhi, nga siya lang ang makatubag, siya lang ang makahatag og kalipay, siya lang makahatag og kaayuhan sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Dili ang mga butang nga iya sa kalibutan, not of the things of the world, of this world, material things. Yes, kinahanglan nato na, pero dapat dili na mao ang mag-dominate sa atong tagsatag sa kinabuhi. Yes, importante nato ang kwarta. Importante kay mga butang kagihatag sa Ginoo kanato. But this one satisfy us. Why? Because it is not for eternity. We remember for well nga sa dihang gidawat nato si Ginoong Hesukristo nga personal o manluluwas og Dios sa atong kinabuhi, gitawag nato nga first love. We were excited. Like the time of Jesus, kining excitement turned to shock and horror. As we continue the journey ni Jesus,
things change sa usa ka semana. Ang mga tao nga nagsinggit, Hosanna to the highest, shouting, praising God as He entered Jerusalem. How could they allow Him to enter to His crucifixion and death? Mga tao nga nagdaig kaniya, mao gihapon to mga tawhanang ingon, crucify Him. Betrayal. Daghang kaayong nagluib niya. Mga tao nga to adito naka-experience sa kaayo sa Ginoo sa ilang kinabuhi. They experience a lot of things. Napanalanginan sila, both materially, physically, and spiritually. But for the people during the time of Jesus, they used their own mouth to praise, shouting, praising Him, waving palms, shouting, Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. After shouting, the same mouth shouting, crucify Him. Muna atong bantayan. Daghan nga mga tao nga ingana. Especially those people who left the church. Sige, praise the Lord. Sige, kantag praise the Lord. Nga mutanas, cloud 9. The same mouth they use in criticizing other people. Ato nang bantayan sa atong kinabuhi. We think evil is winning, but He transformed it into the greatest good. Sa atong Ebanghelyo, Judas was in denial. O siya sa katao nga nagbudhi kang Hesus pareha gyapon during the time of triumphant entry. Did he think of himself na siya mao ang nagbudhi kang Hesus? Wala niya na una-una. But it is very clear that Judas will betray Jesus. Sa itong nabasa, gisudlan siya ni Satanas. Denial means, I don't know if I am lying. Nabitaw mga tao nga bakakon. Sayo na kayo mamakak. Gitawag na ito ng perpetuate liar. Dili lang namakak si Judas, kundi iya pag yung gibudhian si Jesus. And this is what we call in gospel persistent sin. Kung persistent ang atong sala, it's hard to get out. Naandad naman ka. What's the lesson for this week? Sin is never fun to look. Ang sala, dili na fun to look. It takes courage to do so. If Judas confessed before Jesus, he would have broken down in front of Jesus and the other apostles. Pero wala. Wala niya ikumpisal ang iyang sala. Inay mong tapad, pagkumpisal sa imong sala. Same with us. Our sin, ang atong sala, will damage us. Face the sin in our lives with honesty and courage. Not confessing our sin, but also sin of unbelief. Kasi dili ta mo to sa Biblia.
Dili ta mo to unsa ang gisulti sa Ginoo kanato. Not believing what the Word of God saying is in every one of us, in every situation in our lives. We deny what Jesus has done for us. Denial of our sin, denial of His very own words and promise to us. Muni ang atong gikinahanglan. Nga motuot ta kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unbelief will come in our lives. Wala tayong pagtuo. Kinahanglan nga mulakang ta sa pagtuo aming batana. When I was in Cebu, say katawanan kayo, makatawa lang ko istorya, pasalamat ko sa Ginoo. Nagbayad ko hotel mga 1,005 o 2,000, pila ko kaadlaw. Pero salamat sa Ginoo, nagpapuyo na mo sa kundo. Instead nga akong bayro nun sa doktor is 124,000, it costs only 74, 72. Pila? Ha? 74. 74 plus. And I trust God for that. Naanad ko nga magdayo ko sa Ginoo nga naay sitwasyon na ay kakulangon. The Word of God says, count it all joy when you fall into diverse trials. Naaganay trials nga buhat sa nato, angay ta magpasalamat sa Ginoo that we can overcome that situation and problems in our lives. Panagsara kay mga tao nga makahimo na. Usahay na tabunan to sa problema. Di ta makasulti. Because our problem is greater than God. Pero kung sugda nato na, pagsugid, nga Ginoo, salamat sa imong kaayuhan, salamat Ginoo nga ikaw mo fulfill sa imong pulong, nagsulti ka ana mo samot hinuong kasakit. Unsa man na nato? Mundang ta. Do you really believe that the Word of God is truth? Amin ba ta ana? But how is our believing? Are we walking what the Word of God is saying to us? Ato ba nang gilakwan, ato ba nang gipuy-an ang pulong sa Ginoo? In Isaiah chapter 53 verse 5, sa iyang mga labod, iyan ang giayo, especially receiving the sacrament and the body and blood of Christ. Wala na mautro ang ostiyas, ang lami, o ang bino. Wala na mautro, maog hapon na ana ang lami. But God is saying, this is my body and this is my blood. Ahaman ta manang kong dana. Nagdako ko ng protestante, galibog ko ana. How come? But I realized that it is the very word of Jesus. And it really affects us. Maghahatag ta, magadawat ta siyang lawas. Ug unsa man nga klase ang atong masala, iyatang pasayloon aming bataana. Walay sala nini nga kalibutan nga wala gipasaylo sa Ginoo. Ngano maglulang man ta sa atong sala nga sige lang taguna-una. Dan humana na. Dili mo undang ang Ginoo sa paghigugma kanato biski dagko pa kaayo ang atong mga sala. Amin bata ana. All we have to do this coming kini nga semana. Dili ni panahon sa pagsuroy-suroy, maadto tag beach, maadto ta dito, magpilgrim. No, that's not the way. We contemplate what God has given to us. Nagpakamatay siya alang kanako o kaninyo, amin batana. Nga angay untang kita magantos, pero iyang gipalit ang atong tanan ng mga sala para maghatag sa ato og kagawasan. Do not betray God. Believe what God is saying to us. Daghan na kay mga mirakulo nga hitabo sa akong kinabuhi.
Sayo nan ka upat ka doktor nagtanaw nako puro espesyalista wa gyud ko pabayra. Ang last nga doktor nga mo approve sa operation nako is Dr. Daklan. Yo dok, pila man gyud akong bayran nimo dok? Di na ba ko dato dok? Sa kabalaka na bisap. Upat ka buk madre way bayad gihapon na. Ipauna ka lang nako kay obispo man ka. Pero may first class. Mao gihapon ng isang doktor to, ako si lalom pag-abot nako. Buduol na itong nurse. Nga, Bishop, ikaw lang pasunod ko no. Niya pagawas pa nimo. Nga magbayad ka. Moingon na ba na itong receptionist nga? Di may bayad. I went there, dili mga dako nga kwarta ang dala. Una-una ba kong paigo ba ni og dili? But I don't worry about that. Because God is my provider. Kamulo tag-confess na, Lord, salamat kay ikaw magsangkap sa tanan namong gikinahanglan. Then I will be back karong Domingo. Iyang eksaminon. Mag-eroplano maunta ko. Pero sus Maria Josep sa eroplano, kung kano sa daghan manguli dito sa Gamahal. One way, 8,000, mura matag siya ako, nga way kamay, ana. Kung padirect pa ko barko ticket sa barko. Kaya wa naman. Puno man, apil cabin, puno tanan. Napay nabilin. So para gito sa amo. So inspeksyon na niya akong mata. Kada inspeksyon unta na bayad. Pero wala bayad. Salamat sa Ginoo. Beriyang ang doktor nako, beriyang patanon kayo. Ambot pila edad to pamantoy 30. Pero naka-discount ko og dako sa iya. Siya ay kabala ka bisap. Di ta kasingilin og dako. Salamat sa Ginoo. Kaya ko dok, kung maghugas na kong plato, kung singilon ko nimo sa kabuan. But God is merciful God. It will bring healing in our lives. Karong gabi ni ata dere, kinahanglan ta og kaayuhan sa atong tagsatag sa kakinabuhi amin batana, both spirit and soul. But we have to believe. Kinahanglan mo tuo ta. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa James, if you are sick, call the elders of the church. Magpa-anoint tag oil, and healing will come, and your sins will be forgiven. Amin batana. Naay kapasayloan sa atong tagsatag sa kamasala. Niini nga simana, atong paningkamutan ang atong pag-alagad diha sa Ginoo sa atong tagsatag sa kinabuhi. We need our faith. We need believe what the Word of God is saying to us. Natay mga desire sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Give that to Jesus, that desire. Ihatag na nga desire. Mark 11:24, it says, whatsoever things you desire, when you pray, believe first. Amin bataana. Wala maingon nga, ayaw ka mo tuo kung maayo ka na. Dili. Mutuo sa ka, believe first, then you will receive. Madawat ni mo na ang succeeding verse ingon, kinahanglan nga magpasaylo ka sa imong isikataw kung kinsa ang nakasala kanimo. Amin batana. Forgiveness is important for us. Sagdi na kung kinsa nagdaot nimo, never mind, release that to God. Ay nagbali-bali ana. Where the blessings flow in our lives. Amin batana. Please stand.